today's video, maghimo kog lawog sa ako ang bahandi. Kay ganahan mo kay siya og broccoli o carrots. So, first, ato ang panitan ang carrots. Humagpanit ato siyang sliceon. So, humanog slice, atong ibutang siya sa plate. Dayon, atong i-ready ang broccoli. So, humanog slice, ato na siyang hugasan. Magbutang taog tubig sa kaldero. So, pagbukal sa tubig, ato nang ibutang ang ato ang broccoli ug ang ato ang carrots. Ato na siyang i-steam. I-half cook ra nato ni siya. So, luto na siya, ready to serve na. Atong stylan aron mukaon ang ato ang bahandi. Yummy! Can you say hi? Huh? Say hi. Say hi lang ka. So, pwede po nimo na siyang i-blender. I-blender nimo ang carrots ug ang broccoli. Thank you guys sa akong bana nga kanunay mutabang. Butang yung gamay nga butter. Gamay nga asin. Gamay ra jud kaayo nga asin. I-mix na siya para ma-mix ko na. So, ready na ang food ni Karina. Mu-eat na siya. Broccoli and carrots. Thank you for watching. Bye-bye!